Hello my friends, ato hinumduman kanunay nga ang simbahan dili na lugar nga chismisanan. Mao na ang balaang lugar nga magsaulog ta sa Holy Eucharist, magampo ug magworship sa atong Ginoo. Ang worst nga imong gibuhat, imong gigamit ang simbahan aron sa pagpangdaot og tao. Ato hinumduman kanunay nga duha ang templo sa atong Ginoo, ang simbahan ug ang atong lawas. Maong dapat muhatag og dakong respeto sa simbahan. Karon, pangutan-a ang imong kaugalingon. Nalipay ba ka ang Ginoo sa imong gibuhat or si Satanas ang nalipay? So, kahibaw naman ka nga sayop ang imong gibuhat, palihog hunungan na. God loves you and so do I. God bless us always. Bye. Ingat.